kada kamlaina na bubu kamjari yang masih ko angangi birthday makaki video number satai ne angangi sum memory oina ba number ni ko aduna me makata video do ayo ga mu ai namjara de me yin ne se aduri sala se mafam da yaura aduga matham mathang kai ma yin ne thong thak pagi second tang gi yen Yung aja yung, yung sila. Sing jo. Dana nga thongi ye lo sa nga ni nga si ye lo sin nga ni ndo re ne de o ye no ro me me nga o ram de mấy kia lông kìa tụi mấy kia sẽ chỉ cứ cảm kìa ở đây có ôm ạ tụi mấy kia sẽ không mấy kia ra thì sẽ đỏ chiều
Ayo, daw yo. Abi ang sinyo la. Abela. Abela. Payo. Dah pula oh. Si para me da no. Para. Daddy lo. Keto payo. Asing ate. Keto payo. Daddy lo. Mas may kire. Keto payo. Daddy lo. Na mamuli na kaya. Ay, yung po magkaki pati agad ang tayo ganda yung photo ka po eh. Ganda niya. Hatra mo mo ni siya. Namen. Ilo to. Lo era bien na, mo to ro dam ni. Ilo. Kopi. Kay maharo. Yan ang puso, ano hindi na siya. Siwi da dai in.